Alaman nga rimuaran dagito yan nga pamilya. Yung orasan alas 4 nga na nakafafagan dito'y Daily City. Naka-off mo tatta dati lakay. Ayos pa datamas mo lakay ah. Talaga ama. Pilipinong Pilipino. Salamat apo. Another day manan. Anya tatangal daw lakay. Merkulis. Is it Merkulis nanay? Ha? Tuesday gayam. Advance mo ni Ikitan. Salamat apo. Iti salunat. Iti asiken ayat mo. Di naldaw-aldaw apo. Nakasyan na kami. Aywanan na kami apo. Iti asiken ayat mo. Salamat. Nagfag ditoy. Nakalamlam mo eken. Sungentay man pay agigop ti digaw. Ata ni pang Pilipinas ang dating. Pilipino nga rin yan. Ideal Vision ka dan sa GSM datoy. Hanaya. Dadi amin SM datoy. Dagito nga shop. Yeah. Chowking LBC Ideal Vision. Nakadanon da pa dito San Francisco. Dagiti mamayaman nga kin negosyo. Agorder tayo man ti kwa maigop. Nagdampot mo ton. Nya kanyang lakay. Nya kanyang manakaw. 1 in 3 lang. Beef. Sumanong sa presa di. Dalawa. Nakay wilay. Nya kanyang mag. Ano siya? May sweet and sour chicken? He wants you pang panaw. Dati lakay. Sige, yung nagpapuulag ba? Yan lang. Ditoy, nakapangang ka dito'y unag. Oray awan, itibak mo. Amuyo ka Pilipino, ka Ilian. Ang importante, dahil nga back ID dito'y. Parparigatin nyo lang bagbagiyo dito Pilipinas. Okay, one. Ka Ilian, ka Ilocanos. Nagigop tayo. Dato yung in-orderan na bigaw. Hindi man natin lakayin kasi makita. Nakay tragata. Ang nakabalin nga apo, bendisyon ang dagiti na taraon, parapor mo apo Diyos, nga dahi ti langit kakaasyan na kami. Kakaasyan na kami o Diyos, aman nakabalin nga namaraswa ti langit kandaga. Bendisyon ang dagito nga taraon. Give us strength, Almighty Father in heaven. Have mercy. Amin dagito nga Pilipino nga may nga nangan dito. Mangted ka ti strength kada kami apo. Kakaasyan na kami. Lingganay dyan. Bendisyonan na kami apo Diyos. Give us strength. In the name of your Son, Yeshua HaMashiach, Christ Emmanuel. Wonderful Counselor. Amen. Magnolia Atlas Travel Money Boxes. Valerios Bake Shop.
Pang Pilipino dagito oy. Ito ay basit nga ili. Red Ribbon, Jollibee. Kaya ba niya may isa? Riley Auto Cross. Jollibee dito, nada Red Ribbon. Nada pa Imlulier, dyan yan. Kita yung padala. Grill City. Seafood Supermarket. Pilipino kasi dato Tarjay. Ato yung pag groceryan na dato pa nga may isa nga dakkel mo nga groceries. Target. Kadwanan pati pharmacy. Yan. Hindi dahil dyan nga malasin. Dati Old Navy mo di dyan. Agli-li mo matan aday to yan nga basi nga ilen. Pag-shoppingan, Nordstrom Rack, Digimax. Mama, ang pangit. Oo nga. Bakit ganyan? Ang pangit talaga, Snow. Nakikita?